DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Aga kasama maayong adlaw na usab kanatong tanan. Listener of the Day na usab. Ako ni, Radyoman Dudong Ring Lubosbog, ni atas Barangay 8-A Madagpo ning atong sunod sa Davao. Dinhita man ako karon og nagpaminaw sa atong sibiyanan sa DXDC aron atong dakdakan og ato magkakasamang premyo ning ato karon nga paglibot suroy dinhi sa atong nagpen. Di ay bay magkakasama. Sudlo na go. Dinabi ayo na to. Ayo! Maayong adlaw! Ay, dayon. Nanay, maayong adlaw ni mo na. Dayon, minay, ha? Abing adlaw, kisi pangani mo? Si Nicasio Balagusa. Balagusa. Si Nanay Nicasio Balagusa. O sa may naas DXDC nga nung mahilig ba yung kag-DXDC nga kapaminaw? Mga drama. Mga drama! Di basta-basta. O sa pa? Daghan po kayo. Daghan pagid kayo. Mao day na magkakasama daghan pagid kayo mato pang nanay. Ikaw ba amo ang naabtan nga naminaw karong adlaw dinhi sa imong panimalay sa barangay Madagpo. Amo kang pasalamatan, dakdakan ka na mo premyo. Una ho dato ang ato magkakasamang brand new nga radio set. Ato gilisan na imong radyo na para nga di na namuho kan yun. Bukagara. O sa man nakaluto na bugsudan wa pa. Wala pa yun. Nanay kanon. Nanay ka no. Nanay kanon sudan na lang. Nanay atong ampingan nanay kay slide kayo porbida. Dawatan nanay ang lechong mado! Ay, salamat. Nanay, paniudtos nanay ron kauban niya pamilya. Nay, ibutang sa nanay. Ibutang kay para mabakante ang imong kamot. Okay, nara. Gumikan ana nanay nga maniudto man mo karon ang atong lechong mado karon. Dili pwede nga dili mahamloy sa inyong mga kining tagsa-tagsa kapag inyong ubol-ubol, ha? Di basta-basta duha, no? Okay, nanay, naagi pagtulak, nanay, ang Nanay matulak. soft drink na ito nga pati bugnaw. Ikaw pa na bugnaw kayo? Bugnaw yung kayo. Bugnaw pa si Muts. Ito, no? Nanay, ay. Nanay, nini. Butan di, nanay. Kaya dili pa ni Maunay. Niya pag yun, nanay, ang atong T-shirt! Magkakasama nga doon ay marka DXDC niya na nakaswat tatag Listener of the Day. Nanay, tungod kay ikaw man ang atong Listener of the Day. Karon mga silingan nimo nga naglaway sa imuhang nadawat karon nga premyo. Imbitahan sila, nay, be. Hoy, mga silingan. Paginaw mo sa mga radyo, ha. Hindot kayo mga drama. Mga handumanan. Adi basta-basta, nay. No? O sa istasyon na nay ang paminawan. Sa DXDC. Salamat kayo, nay, ha? Sa papaminaw po sa DXDC Arimen Davao. Ako ni, si Radyoman Dudong Ring Lubosbog, maayong adlaw na itong tanan. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.